Guys, may hapon. So ngayon guys, gawas na ni Doy ang host. Thank you so much ma'am from USA sa host nga ikuan man nila ni mother ug ni father. Then si father nagsugod na pod si father og silsil. Tabasang mga silupin din niyo, din niyo mabungkag na siya. Silsil man ni father dani ang butan. Pre balik ra nang tubo pa. Mabungkag. Pa? Basta nang tubo. Ibalik. Ilan na lang italtal ang hose. Paingon dito sa ibabaw. Ano yagi kan JJ te? Te? May la JJ hose de ay. Ay ka to? Dito yagi de ayo. Dani, saging likod. Dani siya isugod guys. Dani sa likod. Tabas ito sa Kanawan din mo dito ang burnal ng superma. Mga ang host guys. So tabaso na ni siya. Kuha na ni siya. Ha? I-vlog ang baboy ni Chan Chan. Ito rin siya. Mumu ka rin birahon lo? Mumu ka siguro. Isulad lugar ni mo daan diya pa? Hindi. Kay, idili ni mo masukod kung katasan din eh. Sas. Pero sobra ni siya? Or guntok-untok ni mo? Ha? 100 naman ang ilaon tim god. Gani. Ilan ang gisilsilan guys. Ang hikot. Send mercy guys, nag cellphone, nag-edit. Edit to the max. Grabe. Ang baboy ni Janice guys, ipaihaw na niya kay wala man ni naburos. Mangita siya laglain ilang ana yun. Tako na kay siya guys pero wala siya naburos. Paihaw niya, paihaw. Ha? Ako agi. Tugot sa kunodoy. Kadlok ko diag sugok. Diag subay. Ano likod agi pa sa balay ni kuan? Kadlok ko. Okay, maggubot man indani kung Nay butas nimo? Tanto ya mama nimo. Amang butang. Diha o maguli kita. Dito ka sa luyo, dali lagi luyo. Apit ka luyo? Dito. Ya. Nana mo gudyo yungot. Nana. Ngat. Biraday! Apit ko gadto? Ako lugar sunod ni mo? Sa likod! Atubangan! Likod! Mabira ra nimo? Bukat ma kayo? Amo ni yung team day? Day? Ano naman?
Si Mimi taon assistant. Si Mimi assistant nito guys. Grabe hangak. Bukad akong ilong. Taon sa si Mimi. Nagpalig-alig. Napos lang si Mimi guys. Tabang taon siya bira. Nangalubid man ko dito. Bira ding! Ha? Abot na dia? Daw ko na magsulod sa bata. Na, sa to pa kasi may magsulod si Doydoy. Di sa may lagmaygo si Doydoy. Problema guys kung si Doydoy di maigo. May pagbantay di ba dyan eh. Huy, ay pag-igo-igo diha. Doy puyo, ay puyo diha mi ha, ay pagsulod mi. Ay pagsulod diha. Amo na pitakot nga dito sa kalsada? Sabo sinobre ko lang agor. Gisulog lugar nila la Jojo dia. Pasti itu gi agi laban jo. Mayo duha ka kuano. Asa? Duha ka. Ilan na inday. Tapos na. Hindi dinhi ko sa dalan. Ay dinami. Sakar dito ko. Di man di maagi daniri. Di maagi. Gamay kay bangag. Napuno pa sa yuta ang imburnal. Ato dito ba tingin pang awa dito. Arapit. Dito sa tabok. Ay dito sa tabok lugar. Okay. Nalayo pa kayo doy. How dami hulog kami? Laom re? Nagako pa kayo bangag. Ingon pwede ba ispat og sulod ka diyan. Kani sila guys. Pero maigo ka dere? Karon na lang ka. Ha? Si Meme ate pasulod karon. Ana ko pa sa spot re. Re nako pa sa spot. Ngiti kayo. Si untim ray nag-ingon nga pahom sa spot nila. Pina. Ah, nasibok na yate pasulod daw. Kasulod no, nay. Di paliw ko tigdawat. Aga ko tumas lubi nay. Di pa. Hindi ko pa nila kay. Ah, dapat makakot eh. Karon na yung makahom ko ng spot ikasulod dito ha pa Indria. Dana tama mo. Masud man niriri daw. Ha? Masud niriri basta na spot. Pero hawan dere? Hawan? Awan nga po. Ha? Layo pa lagi kayo. Gairi dito noy. Nalis ko balay na. Kaya ko tubig dito ka. Inuman ka. Tumbog daw. Gusto ko mismo.
Ay, nabuing naman siya kung request pa nga. Uy, anak kinay cook dito. Luz, nagsasalay. Nalagi cook dito niya na. Kapoy ko yung kamu na. Si Manny nasa tunga, ikaw nasa kun. Ako pag nagpatulong ako, dana hindi na. Kita kasilog dito guys, kingit-ngit. Kasi naman ko guys, oh. Diha igagi sa imbornal guys. Kaya dani raman siya ikunik. Ya, diha man dahin iagi. Tura dito, si Doy Pikas. Manipod si Riri, doon ay bata among gigoon. Hawa dami kinay mga bildo miyo. Yeah. Ano lagi yan ay? Makita na niya re? Oo, pero di siya mag-igo ko, no? Di siya gigo? Igo kay banjo dani. Kawayan, ang tala niya. Banjo ka nagsulod niya. Ang basahan, kawayan. Sanga nga kawayan? Kulos kawayan. Pakawayan kuno pa. Pwede pa. Nilagutin na. Sangaan ba aron nakuhit ang hos? Na sangot niya or kahoy ba nga ni sanga? Isa kahoy na nga sangahan. Oo, basta taas-taas, kaya layo pa. Ay, pare. Layo pa kayo re? Pero agkakita na. Oo, layo. Tawon. Hala, ako dapat tidak nino kay. Paghilom resilmi. Nagkuhan doy kay, nagsangit doy. Ang tumoy. Wala, ang tumoy, dughangan ang tumoy doy. Oh, hello. Di na maigo guys kay ang imbornal na puno na sa yuta. Napuno dari sa yuta na. Gawas dito sus kinukod. Gawas dumi kinoy halas na di toklaon kita kalas na di. Ang tingali doy. Naman ko hapos ang igo doy. Chan. Bantay. May nag-dive guys. Layas guys, layas. May nag-dive. Mubo na kayo. Mubo na kayo. Layo pa kayo. Napas la dani yo. Napas la riri dani. May kuha ko pagbalay na. Pagkuha lagi dito tubig ka. Ano ko? Ay. Huh? Kulang ko. Mura mang ikaw mo yung nagtagtag sa hos kay kinom ka sa kok. Ako bitaw. Lum. Pagdari si Ganiha. Di pa masulod di mo nay. Teka po, nadani ko ganyan ay. Kinagpapas papa kahoy. Hala, nasa kang paparira na sa mana. Naon si papariri na puno sa sagbot. Nagbaybiyaw. Agyaw-yaw. Naglupad-lupad. Kawayan sa tunga taas da. Ayun sila na. Apas man si madam. Asya pa sulod dire. Sudlas lang di. So ikaw sa sulod dito. Sige na. Hindi ka magamit sa tubig, hindi kag sulod. Tabuha ganing hus dito ikan. Ano si Manoy day? Tuwa kayo siya dito, ikaw sa dini. Yan, rabay bildo na ni tungod reyo. Kinayo, kanay bildo na niyo. Halas nga dito na lang paparirigikan. Paparirigikan ang. Yan, halas lagi kan. Basta o di bata ibili sila lum lagi. Paghunar maning mo na ang bata. Ano singgit? Uy, kadungo. Itulog ko tro. Kaya di sila dito pa ginawa. Doy, itulog ko na doy. Pagi.
Kasama ganoy? Pag kinabildo dia. Bildo o. Nabildo na noon. Kaboy. Berarti pa. Ha? Nga naman. Hala, nasamad. Gidi mo likod, noy. Dana, sanay ko ano, lublak ka, isa. Sinito? Kapag ginawa, may lumos. Oo nga ba yan? Alang kay kuan ban. Kamay na dito. Ayan, atong maulabaw ng dami mo. Nasamad di likod, do. Nagaras. Ma, bilin yung... Natol, doy-doyo. Sukas-sukas man di, nangatol. Nara ko dali guys, yung ano, kanang naglaglag na po kita. Agay, nagabaan naman din si Ubod. Asa ka na, aha ka na siya na. Asa ka ni mahulog ani ka diri na. Na. Wala mahulog ba kay? Ada ambak daw be. Superman. Ambaka ni Masanti Mercy, ambaki daw, de. Be ambak daw be. Ala na si Banjing, oh. Ala. Jeng, naubod, Jing, oh. Bunalan gyud tang anjing. Ano ba ako dali? Unya kunar ka dia. Dili ko pambak ba kay? Ambak gani diri yo. Natukan man yun. Ay, sige man nilag. Hoy, ano mga nagsunod ni Banjing, ang gitawagan naman kaniya? Plus. Sinasunod. Wala mo kay yang bala ba silver ba? Ikaw rin, unsam day kaniya? Ay, buya bro. Ha? Buya bro. Ay, uya, bro mo. Uya-buya, day sila, guys. Unya, asa magagpaingon? Dili man kung gisang bayan diri kay. Pag man ko na bayar ko si sing ba? Ay Oh. kamote dito bad. Na isa bro. Wan yan ang wala may kuan git kay. Doon sa init. Kunay ka mo teta. Ayay kay ni Dani ba kinaman dai mo. Unsay nakahayahay? Ni ba? Nag-ano yung takagina kay ikaw mo ipasilob dito? Asa ni sabi dai? Hmm? Na ako isa si Mercio. Na may suon na di ay. Ah, may ako wala kay. Kung ano? Kay. Mercio dai ako isa ba? Hmm. Lang ka na. Sige na lang kay. Bisag dili ko ni man ko na. Wala ba ko karta ba ya? Kalaki ni mo, bod. Kuan ba? Psst, palitan mi manok de. Kanang bay. Wala ba? Bisan pila? Te. Ka, mahal ba sa kasi mong manok? Mura man kag. Ne. Ah, piso na lang, piso. Bod. Piso ba? Ang dako na mo palitan ta kay. Kanang dumaga ba? Dumalaga. Dumaga. Ay, kanang gitalin-talin na ba? Ito ba? 220 lang. Kapal sa ng 220. Talin pa gani, 220. Dumaga ba? Para makadali na makanak. Parang badji. Panyo ato. Basta ka 100. Sakuban daw. Sa sanggol. 100. Itaon nila, dili. Ano daw? Ha? Ay, pangay ko sa kuna. Nasa ba kay? Nagibutangan na ni kahoy diri ang hos. Wala. Pabutangan daw kahoy kay masudlan og yuta. Lagi kawan na. Ah, sige, ikawan lang. Mana day ko nun na nila itaod, guys. Kwa pa, sorry. Ganami, guys. Kaya umana daw ko na itap. Kaya ang plumber nilakaw. Yeah. Muna siya itap, guys. Sa kuban. Ito na yung Mama Mercy. Mana? Dili na gid si Mama maghakota og tubig, guys. Kay nakatap na dadto. Natap na dadto sa linya gyud. Yeah. Salamat kayo, Ma'am, from USA sa mga blessing. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan.
Ug man na mapaagas guys. Nagpaabot-abot pud mi didto. Nagpaabot sa mi didto. Kung balik pa to sila, kuha to sila sa gamit. Dito, lulo na yun ako na binasaus. Ante, mo na. Tulo. Atong Stop. Dahil kasi sa batay. Sir, ito pagtapon. Yan na nagingking. Tulo. Sound na to. Parang giling ka lasubkan. Oh, di naman sige putol-putol ba? Dani ra kuno butang mo, dani butang. Di. Tulo mo ka bali. Pagtindog ni mo dito da. Putlon. Ay, tabo. Sumpay. Kapling. Salamat si kuya. Pagtindog niya dito. Katindog man siya dito. Nya igustuod. Sabaan, di ka gagang dana. Ayaw na ipakita ni gagang, kaya masabaan ka. Ha? Di ka kasabaan. Nagasgas mo likod. Nakikita snack ni Liling guys. Oh. Bayan nga na nga. Singgita. Luoy kasi ririog siya o. Singgita lang dito. Dugay bagay pagkatulo dito yung house. Diri nga din nagpakagin. At dinamig pa ginawa din eh. Bubo kayo di ngita og kahoy sampayan ako utro. Ano pa na ako? Tumanas karsada, inani ang dato ba. Pero meron gawas sila riri, gawas. Ano yan nga? Bibi. Bibi. Bebe! Bibi daw, bibi. Siya, karon na bibi nun, ibis ikaw may kamay. Nagbutas na ako guys. Pero karon dito sa ay naduro. Kaya nagsilob-silob may dito sa may iring-iring. Buwan ko bitaw na kay tingalan mi nahilo man ito yata to ablo si RBI gilamos bantayanan gina siya kay kung naay planggana dito nga kuan di magsulod. Ah, agsulod bitaw na dito. Nagtuo ba rin ka na nga? Nagsulod man na dito. Ito nung naglabas bintoy kanawa ang siya dito di ba hugaw kayo nang Sumira. Sumira kay mo tundiri. Daga na. Na, nagwal ng bata ato. Snack sila guys. Diyan. Kuk, dyan o dyan. Ay, dito si lulo na yun ako na binasaus. Oh, napaypanan niya. Dito na yun. hindi may ko Ngaraw dyan, ngaraw ko dyan. nakain na si Wala. mamay Okay. pay gamay mamay ayaw na pa imnas ko pero joke Kaya rap ako na nag-ina. No, no. wala na isulod do kuya mo bata birthday og maubuha lang Happy birthday, Silmi. Ay, duwan sa mami. silmi og madayo Birthday. Duwan sa mami. magtuna siya ang bata ni Ibong Magtuna na siya. Ibo Tracy da ang bata ni Jimbo Snack mi ni ate guys. Libre. Nanay, sigitaan ako dahil maranti. Na, ibirahan ay. Isos, kung dara nagsibita silang maling. Istorya ha. Nalisod po gudo yung istorya man. Imo tugyaan nga nag-istorya man. baso next man be Imulula ko noon na ako ang nanay ka-istorya ko magbiyaan pa. Ako, sigitaan ako, biraha. Wala. Luhay kayo ko dito Naghinok to ka ra. awanay wala naman Ay naara ni gibutangan man ya dana ay Yuli, dito lang ni Kwan. Manguli nami. Bye-bye. Agili ang bata guys. Kiss me, Mede. Kisa si Nana di. Nana. Kisa si Nana. Pagsinga. Pagsinga. Kiss Nana di. Talupan to. Kisa si Nana kay guli na si Nana. Sige na. Bye-bye. Kisa si Nana. Bye. Ato nami. Ayan, iluli na sila. Ato nami guys. Sinigas solo. Ito na among driver guys. Bye-bye. Ibiyaan namin sa among driver. Lingan ko. Muli na ta. Gabi na.